unta hatagan og pagtagad sa atong gobyerno, hatagan na og pagtagad ni Pambari 4 mapar nga mapitol na ang ubang mga doktor, ubang mga nurse nga grabe ka underestimate sa ilang mga pasyente. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. And then daghan kayong salamat nga par sa inyong pagsuporta o sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog kog subscribe nga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, kani nga video mahinaot ko nga makaabot ni Gobernador Pambari 4. Ako ning gihimo nga video mga par. Kay karon ga-hire man si Pambari 4 og mga doktor og mga nurse. Unta ang kaning mga doktor nga og mga nurse nga ma-hire ni Pambari 4, maayo kini nga doktor og maayo kini nga mga nurse og dili pareha sa ubang mga doktor nga ako ang na-experience og ubang mga nurse nga grabe ka arogante. Itan-aw gani nila nga pobre kay kagbarog, hugaw ikag sinina, boslot pa imong sinina. Maayo kayo sila mo underestimate mga par. Unta hatagan og pagtagad sa atong gobyerno, hatagan na og pagtagad ni Pambari 4 mga par nga mapitol na ang ubang mga doktor, ubang mga nurse nga grabe ka underestimate sa ilang mga pasyente. Kay kadaghan ko naka-experience niya na mga par sa panahon nga nanganak akong wife nga to sa Vicente Soto. Anaalang ko ipangutana nga gamay sa nurse. Ang nurse lain kay tinubagan, insulto kay tinubagan mga par, arogante kayo. Kung dili lang kay ako ang naka-experience niya na mga par, daghan sab kay kato nga time dito ko sa Soto ato, daghan ay kumagian sa daplin nga maghilak kay gikasaban sa doktor, gikasaban sa nurse. O sa ako mga viewers, sa ako mga supporters, palihog og share ani nga video mga par para mo kalat ni, para makaabot ni sa atong gobernador para mahatagan og leksyon ng ubang mga doktor o ubang mga nurse mga par. Kay grabe ka underestimate. Dili lang kay ako lang siguro mga par, daghan pa, pero magpakahilom na lang kay tungod wala man sila mahimo kay sila man ang doktor, sila man ang nurse. Diba ko mga par nga daghan sana ang naka-experience ani, pero magpakahilom na lang. Hataga nagleksyon kanang mga doktor o mga nurse mga par nga mga inana, mga underestimate kayo sa ilang mga pasyente. Tan-aw nila nga pobre kay kaagi-agian na ka. Kung nakay pangutana, di pa mo tingog, di pa mo tubag, tan-aw lang ka, musiga lang ang mata. Mutubag magani, singkahan pa ka. Mo na nakabatian ng ubang mga nurse diya, mga parubang mga doktor. Pero puwera lang sa mga maayo. Kailangan sa mga maayo kayo nga mga doktor, kasi mga maayo kayo nga mga nurse, mga buotan ba. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction.